lakan. Ayan, lahat. Okay guys, ugaron di namin sa may Virgin Island sa Panglao. Diya guys, anong dako ang gisakdan kaning Arcanador na Ilan ni along rin. Yang asawa si Sheila ang pagkamangkan. Arang kadaghay makarga ani sa tanaw ag ayan ang Virgin Islands tanawa. Indot kay adug mga bunbon ani puti ka sa Arcanador ni. Ila along rin. Haleluya di nanginas dari Talawag nanginas gikatlan sa lusay ara na magbuyag ang siksay buyag Ay, pero arang dining kakugihan manginhas. Tanawa ija hatong mga kuha. Ug karon ni apa? Hala kodoy. Ana juga ajo kag dagat. Hala, ay. Tanawa dai librihan na masuduan nimo. Lang mabuhi jud kada na ni salong. Dai. Uy, aeroplano. Airplane. Okay guys, mauli na mi. Wow. Arang kalingaw ka adyo mi diri. Maraming taom na siguro. Anja manguli na mi. Hapon na. Maro to guys, manguli na mi. Oh, ada orang driver ada. Lepas kaya yang mabangga ta. Ura mag-driver sa ko. Mag-driver sa payo. Kaya yang mabangga ta. Ares. Ih, nengateng driver. Uli na mi kay hapon na. Ilay. Gudod na mo na. Gudod ang dato sa gamay. Ang salangga. Ngayo. Okay, ato na pa sa uban. Lami. Gumani mo day. Ano naman to? Ay, tubig ikan sa kapal. Hapon na, agad lang yung sahop na, Kuha na ang sampanan. Magbaklay na din, may arap ang ladua. Mau na tigaingan ni mo, wag magbaklay ta? Mauli ay. Problema ka nas na doon. Hunas, mao ni. Anja kay nangasangat man mao ni anami, hakuto na ni. O lado pa to, anja mabaw man. Mao may makalahos atos daplin. Pero mabaklay na tagapaa. Tagatungod, bitaw na. Namalhin gani maka kuan sa daplin. Isa. Ayan, lakan. Ayan, lahat. Di pantalan manlidahan ni. Hindot to. Sabay lang pa ni mga kulay-kulay. Una ana gina Oh, ning sakay na mi aning bangkang gamay na Kay di naman mo ning sangat man to kay lahunas. Ara ba to? Lajo pom day to Uy, Lajo pa. O di na mi sa may pantalan sa Panglao. Abot na mi. Pero gitubuan mig kuilaw ganiha kay hapit mi nangahadsang. Hadlok. Pinindutag lang kuan Tulay-tulay. Okay. Ay, gipalutaw ra dai pud ni no. Hindot no. naglutaw na sa kapod. Ayaw mo ka doon kilid. Anja, na namin nadunggo na dyan. Namukbo ka dyan. Ano yung ginawa ko? Salamat Ginoo. Salamat nung nador. Sa imong arka nador. Nga arang dako mo ni sinong nador ang tag-iya sa arka. Kung musakay mo, kuan lang mo comment sa ubos. Arang kaluag. Isang arka. Ay, mo ni ilang agianan ani guys tanawa. Wow, ninduta. Dawa lagabihan nami Nas nanay na
Nong, salamat ka jud daghang, salamat. Ah. Kani ang kuan mo ni magujud atong ijang. Mo ni magujud atong ijang arka. Ha? Okay. Daghang salamat nong. Oh, to pa sila. Salamat na. Uli na me.